Usa ka video nga giingong kuha sa closed circuit television kon CCTV sa van terminal dito sa SM City ang mikatap sa Facebook ug nagpakita kini sa giingong person of interest sa pagpamumba. Tungod niini, gidiscourage sa kapulisan ang katawhan sa pag-share sa video sa gituhang suspect sa pagpamumba sanglit padayon pa ang ilang investigasyon. Si Davao City Police Office spokesman Mil Grace Drez nagkanayon nga ang pagkatap sa mong video posibleng mahimong hinungdan sa kahadlok, kalibog o pagkabalda sa investigasyon. Midugang si Drez nga huwaton na lang ang resulta sa investigasyon. Usa ka special task group ang gimugna aron mo imbestigar sa pagpabomba sa usa ka public utility van didto gawas sa SM Davao Terminal niadtong Miyerkules.